May ngadlaw kanyo mga kaigsunan. Kumusta ang inyong adlaw? Karon atong paghisgutan kabahin na usab sa nindot nga mga pagtulunan gihatag kanato gikan sa Ginoo. Ug kani mga pagtulunan na mao kini atong magamit sa adlaw-adlaw natong panaw. Moadto ta sa atong gitrabahuan, moadto ta sa lugar nga gusto natong adtuan. Ug kining mga pagtulunan na mao kini ang makatabang kanato nga malikay ta sa pagpakasala. Kay kung panalitan moadto ka sa plaza, makita ka gwapa nga babay, siyempre daygo nimo ang Ginoo kay pagkanindot sa imong binuhat Ginoo. Kay kung wala ka makatun sa mga pagtulunan gihatag sa Ginoo kanato, kung makita ganitag babay ug atong isipon nga ganahan ka ng bayhana ubanan sa mahugaw nga panghuna-huna, himong paghilawas kanang bayhana, kanang siksi nga bayhana diha sa imong hunahuna ug nakasala ka na. Kay ngano wala man ka kahibaw sa pagtulunan sa Ginoo. Ug kung nakahibaw ka sa pagtulunan sa Ginoo, ubanan usab sa pagampo. Kay bisan nakahibaw na ka pero gidaog gyapon ka sa kauwag, mao na ang Satanas manggod nudnuron kita maayo sa aron sa pagpakasala. Mao ang pagampo dako kayo katabang. Kay pinagi sa pagampo diha sa Santos nga Rosario o sa Santos nga Misa is the highest form of prayer. Dako kayo ikatabang mo ni mo back up sa atong kahibalo bahin sa mga pagtulunan alang sa atong mga kalag. Salamat ka namoy nakatunan sa ginagmay nga pamagi. Salamat. God bless you all. Ave Maria.